medyo lahi ni kinaiyan ng bagyuha eh. Ako bitaw sa kumpiyansa ko gamay kay mingon ko to primerong pag-forecast nga mga alas 8 buntag karon oras alas 11. Pero porbida na sorpresa ta mga higalang ni sayo man ganina buntag alas 5:10 ni landfall man mga kahigalaan dito sa Bourbon. Unya bisag katulon na mo landfall mahigalap kusog gihapon kay typhoon category gihapon. Atong kuha ng dugang report sa mga kaubanan karon mga higala nga tuwa sa gawas nga bahin aron sa pagsuta nato. Grabe ning mga kuha na okay sa may dumlog talisay mga kahigalaan. Doon na mga nag-chat nato, nag-text nato. Kay unsaon taman mga higala nga grabe man ka kuan. Ang may mananga river kuno day murag mas grabe-grabe. Mo na nga tabangunon sab karon ang Talisay City. Inoon nakatubag naman to mahigala ang ilang disaster kuan in charge mga sukit di paminaw Andrea sa may liluan may muragwa pa. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan karong buntaga. Ato mga kabanan mga kaigalaan sila kasamang Jane Gallardo, kasamang Idol Tweety, kasamang Remark. Oh, kumusta mo diha? Hello, Jade. Yeah, attorney. Oh, kumusta mo diha sa inyong area karon? Ang inyong balay nasudlan og tubig na? Wala hawak bakit karon sa yes na oh. Dami sport store ni insuhain kayo. Pag ka hawak niya. Angin pagod kayo. Nangabot na mga rescuers. Ako'y napipilang nga nakita attorney pero dili pag nga nakadaghan na ay mga taga kuan na ay abot unsa naka-orange man ni sila life jacket ko kay pag-asa ni sila nga department. So unsa man ni awas na ang kanang kuan tubig sa manang river? Murag mo ay coast attorney nga nagbaha. Kaya ang kuan ang manang river daw kay kung kanilang kay akong basihan ang sa hotel wala man magbaha diri kay wala man overflow. Pero karon grabe paspas kayo pag gaina alas 5 kadlawon naginahinay ko ni attempt ko gawas diri sa deka di nami kagawas kay ang tubig paspas kayo og pressure dili makaya sa kenan so nibalik mi sa agi namo. Oo. So ang inyong balay nasudlan na pag tubig? Sulod attorney tumbatan na among red wala gid mi na bitbit amo ra ko galingon ni adto na lang mi taas dayon sa eskwelahan para ma-safe mi tanan. So ang inyong balay mismo tagahawak ang tubig? Yabot na sa hawak? Hawak attorney. Grabe hanok o kini sa inyong pagtuo diha sa may Phase 1 Dika Home sa Talisay gumikan is pag-awa sa Mananga River. Moy among pagtuo kay wa mamilain nga kuan kanang gitan-aw nga kusan ni murag mao gid na siya. Oo. So amo nang gitawgan ang rescue team diha nato sa Talisay. In fact ang uban nga mga lugar mo tabang sa ninyo diha kay murag kamo mao inadak-an diha napita. Batas pagkakaron nangabot na nakita na uban nga nainabot na. Nangabot na mga bulldozer nangabot ito sa Phase 2, Phase 3 kay murag ang I think ang pinaka-affected ni area sa Phase 2, Phase 3 kay mo may duol dito bye-bye gyud sa Phase 2, Phase 3. So kamo sa Phase 1 nakagawas na mo? Hindi pagbugawas may taga wala pa tempo dugaw. So naan lang mo sa iyong balay na lang, standby lang mo sa iyong balay? Wala ni kami sa iri lang mi sa port amo lang na pas. Oo. O sige Jed, kaya naputol-putol sa imong signal. So grabihan no ng lugar diha sa Kwan, Dika Homes. Wala mi mag-expect ani attorney oy. First time no kaysa una nga mga bagyo dili man anak kabaha. Dili at udet kusog pugot tuget pero karon murag kuan man ang tubig man moy daghan. Oo. Yeah, kusog patong udet kay super typhoon man ang kategory adto, but kini typhoon kategory naman pero ang tubig niya pati naghana. Tagan ang tubig karon. So di kayo na kumabati ganina. Kas pagkakaron ang inyo ro na mo nakabakwit na mo? Nakabakwit na attorney ni ami sa na may eskwelahan sunod sa mong subdivision, dira mga tao diri sa mga neighborhood. Diyan ang hindi diri kay taas man ang building. Okay, so naamo ron sa second floor sa building. Third floor, fourth floor, fifth floor na mga tao diri. Okay. At least ang sa Phase 1 medyo okay na mo. Ang problema kitong Phase 2.
Phase 2, phase 3, medyo dito niya napay mga lain yung mga di na ko kay bawo sa mga tao kay murag lapas na gid sa atop itong area. Grabihan no, lapas atop na. No, lapas na sa atop attorney. Sus, Ginoo ko. So ang mga tao ani nanakas sila mga atop na karon mga panahon na. Mo iko na attorney kina ako si Sister Ingo yung mga say-sayang husband nagdadito man. So nangay tabang. Kaya hindi nila pagawa trusted na. Oh, sus, Ginoo ko. O sige, ayo lang mo sa Jade, among gitawgan ting uban nga mga rescue team nga maka-responde sa phase 2 ug phase 3 kay mao may dakong problema gyud kaha di ay. Sa Dika Homes. Salamat kay attorney. O sige, Jade, salamat kay Jade. Okay, attorney. Si Jade Garbuto Mahigala naka-chat na to. Sa ganina nga buntag nga porbida. Akong gitawgan si Brenda Romero. Good morning nimo, Bren. Di naman makontak yung cellphone dai. Sugnag kayo gyud ang tubig dali magkasailan to sa phase 1, ang phase 2 ug phase 3 sa Talisay. Suga pag-awas dai sa mananga river Mahigala kumahon. Na si Ma'am Minerva Herodias pod naa sa second floor sa ilang balay na daig hapon. Agi hapon ana ang subdivision. Okay, standby ha atong balikan karon tutor ato sa Padangat Mahigala pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom. Unya ato mga higalang balikan ato mga kabaran kay mo extend tagamay sa atong nga coverage. Kay do na pay daghan nga mga rescue honon. Kumusta man ang liluan? Di man ato makontak paghihapon hangtod ron. Mayon taw ato makontak kay do na daghan pod nga nagpatabang mga higala. Standby human lamang sa pipila ka mga mahinumdanon. Straight to the point. Pagtagad ang disaster sa liluan di paghihapon ato makontak hangtod karon. I hope makontak nato. Ganina raman to no nga daghan ang mga kaigsoon nato nga na-chat na patabang sila pero dili makontak ang disaster sa liluan. At least sa Talisay day nakontak na day no. So nakaresponde na ang atong mga rescuers dito. Unya dayon ato ning tagay pagtagad ha. Di pa makontak sige lang og dili pa makontak nato ato lang balik-balikan. Ato sang i-check ato mga kaubanan karon sa dugang pa mga reports mga higala. Andrea sa may Villa del Rio Bakayan grabiha sa kuan oy. Grabiha sa mga sakyanan nga nalutaw karon na hubas-hubas ang tubig. Ang mga sakyanan murag nga tuwad mga higala. Ato ko na ipakita gamay names. Nga tuwad ang mga sakyanan oy. Grabiha. Kuan kayo. Kana na ang mao ni ang nadangatan nila sa mga sakyanan. Ato ko na ipakita gamay names ka kuan karon. Gamay lang kay may higala. Ang kanin kitong ganina sa kuan paghubas-hubas na ako'y gi-send na nga picture sa tong kuan atong group chat. Okay, so atong tagapagtagad ang atong mga reporters karon to mga kaubanan. Ganina karon pagka kinini ang karon mga panahon na mahigala nga nihubas-hubas na ang purmas mga sakyanan names tanawar go names. Murag nagkahuot dito sa kuan atong balikan mga higala gamay lang kayo. Okay, so atong kuno ning maong picture mga kaigalaan. Okay. Di man kaning kuan Diha ka makaingon kaganina naka-observe gyud ko mga higala sa sakyanan nga kuan sedan bida ni lutaw kaniyo tawag ko no limang kaning kuan na unsa man ning hitabua nga nang lutaw mga sakyanan pagkakuan nga tuwad ang uban grabiha ato ko nang i-zoom in gamay names pwede ba ni ma-zoom in names dito na nangabot na ning mga rescuers o tanawa mura siya sus Ginoo ko unsa ba nahitabo ini mga sakyanan na in town mga kagalaan dito man nangatuwad nangakuan pag lutaw ganina sa pagbaha. Ka-observe ko kanina may galang sidan nga kwan. Nag-una mga higala dito, mabitaw na tanggung-tanggung ko gamay mga higala sa baha. Pero may gani kay ready naman yung mga kaigalan to mga kaubanan si kasamang Arnold Bustamante ni padayon mga higala og iyang tulumanon kagnina sa unang radyo unang balita sa Inday Ken Galinia. Dahil ni Pulis Sabs Inday Ken Galinia may galagikan sa pag-newscast og hantod na sa pag-angkor mga sukit tig paminaw. Medyo nalangan-langan ta kay naniid ko gamay piting kusuga sa baha dito sa kong gipuy-an mga sukit tig paminaw. Dili kuan jud, DMD kayo, di mada. Ka-observe ko ganina nga ang sidan ni una-una man ang sidan, obserbaran ko lang daan og mo lusoto, mo sunod ko. Suswa kalusot ni kuan gyud. Nilutaw gyud mahigala pertinggaan na ra mga higala sa kinan mulutaw na kanang tubig na. No? O ni mahigala nga hitabua karon sa may Villa del Rio atong i-check rong taon-taon mga higala unya nga to mga kaubanan sad. Check na to mahigala si kasamang Jane Gallardo kay naa sa may
Mananga River mga higala atong tagapagtagad sa habi. Dias to nga linya ron mga kaigalaan. Unya na natin ibalik gamay ni Nims kay ang ako ning experience kay ganina Nims. Paulahilan sa ni akong experience mga higala. Ato sa unahon ning kinini ang report gikan sa Mananga River kay perting kusuga man kay uwan mga higala perting kusuga kayos baha. Dias to linya karon si kasaman Jane Gallardo. Yes Jane. DYHP. Yes, Radyo Man, Attorney Rufil, aniya kita karon dinhi, babaw sa ilahang bridge, dinhi sa Mananga River, Attorney Rufil, dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Kaya ato niya gisusig yun ang mga area nga labing naapektuhan o dunay mga grabe yun nga resulta tungod niining bagyong Tino nga niigo kaganihang sayo sa buntag sa mga Attorney Rufil. So, daghan na kay tag area nga nasusi. Usa dinhi ka sa mga Attorney Rufil ang Mananga River. Diin grabe kakusog ang pulog yun sa tubig nga nitaas na po, habit na po ni Nisod dinhi sa mga kabalayan. Nga kung atong makita Attorney Rufil, dili na gyud ka kumpiyansaan kay taas na kaayo ang tubig dinhi. Gani ang ato ang mga residente dinhi sa maong dapit dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Dara dinhi sa babaw nagsusi pod. Apan atong kita pod ka sa mga Attorney Rufil nga dunay daghang balay dinhi nga duol gyud sa maong sapa nga medyo gamay na lang dito sa ayo og distansya nga masud na pod ang ilahang tagsa-tagsa ka panimalay Attorney Rufil. Atong ipakita din mismo kung siya kakusog din ang tubig kay medyo taas kaayo niya dako magud kaayo ni siya nga sapa Attorney Rufil. So karong mga orasa na kasi natin gihapon ta og pagpanalistik labi na din ang hangin Attorney Rufil nga medyo kusog-kusog na pod karong mga orasa. So sa man Mananga River gyud kasaman Jane, kay mao man nahadlukan sa mga taga Dika Homes, nilapas gyud siya, nilapaw gyud o niawas gyud ang Mananga River. So ang ipakita gyud diri mismo Attorney Rufil, dinhi taman sa ilahang bridge, wala pa man pud hinuon ingon nga nakalapas gyud dinhi sa ilahang bridge. Ang nakaapan lang gyud Attorney Rufil, grabe gyud kakusog ang bulog sa iyahang tubig niya o kung dinhi lang gani ka sa daplin na bahin, dili na gyud ka kumpiyansaan nga maghinaw-hinaw pa ka diri or munaog juga sa ilahang sapa tungod kay posibleng mada or maanod gyud kano simbako Attorney Rufil. For the benefit sa mga igsuon nato nga dili taga Talisay katong mga nagmonitor sa tong program karon nga dili taga dinha wala kay maswito atong klarohon kasamang Jane nga kining Mananga River mao ni ang naay bridge dinha nga duol unahan sa may tabunok kasamang Jane. Ang kuwadring makita Attorney Rufil nga landmark kanig yung dool sa Wilcon Attorney Rufil. Yeah, okay, welcome. Yeah, kung gikan ta sa Cebu City, moagi ta sa St. Joseph man siguro na nga simbahan din ha or unsa nang simbahan na gikan sa Tabunok, na flyover sa Tabunok mo ditso ta din ha. O nya padong ka gikan ka Cebu City, padong ka diha sa Mindanilla nga direksyon, ang Wilcon naa sa unahan, kasaman Jane. Nasa unahan Attorney Rufil kung padung sa Talisay or diri sa habagatang bahin naata nagbarog din yata ni Rufil sa wala gyud ya usara man gud ni Kalane ang gipagian ron karon din yata ni Rufil hinungdan nga busy gid kaayo ang ato ang kadaghan daghan kaayo pod doon naman hinuuntay mga tano dinhi nga nagmonitor pod sa mga residente nga mga nananaw pod kay ubay ang mga katawhan diri yata ni Rufil kay bisan kinsa nga moagi dinhi no kaning mga nagbiyahe makakuha man gid sa attention gid yata ni Rufil tungod kay grabe gyud ka kusog ang bulog sa iyang tubig. Kung panalitan man gani Attorney Rufil, panalitan simbako lang gyud di na gyud makita ang tao o kung mo simbako mo ani dinhi sa mga sapa tungod po sa kataas o tungod sa kadako sa iyahang tubig na. Ang kaning mga balay gani dinhi sa kilid po Attorney Rufil, may nalang gani kay medyo nataas-taas sila. So wala pa kaayo inyo yan naabtan gyud ang ilahang mga panimalay apan wala gyud kumpiyansa ano. Ang uban niini Attorney Rufil wala na po dinhi sa area evacuate lang usa sila kay mas modako possible nga mas modako ba Attorney Rufil kay padayon ra man gihapon ang pagpanag-om dinhi karon gani nagasugod na pod og taligsik dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Doon na po tayo daghang nakuha nga taho og Attorney Rufil nga dinhi sa kaning mga subdivision dinhi sa ubos nga bahin nga sudlan or naay doon na mga nangatrap or nasudlan na ilahang balay nga mga second floor nahurot na ang first floor nila Attorney Rufil
hopefully wala lang po nung tatay na grabihan. Hinoon ang atuang mga rescuers, Attorney Rufil, kaya padayon raman po gihapon sa pag-rescue or sa kuha na sa mga natrap or sa mga nagrabihan nga katong duna na gid sa ato nag-star nga mga kasama nato Attorney Rufil nga na-outstand gyud sa maong baha. Apan karon dinhi sa nga river Attorney Rufil dili pa gid ingon nga makaingon ta nga hupa na ni dinhi or nimubo pa ni Attorney Rufil. Ang ato lang ipakita dinhi nga wala jud ingon nga nalapaw dinhi sa ilahang bridge kay gani makuanan pa man ni magyan pa man ang ilahang bridge Attorney Rufil. Pero ang Kabalayan lang andito sa Kabalayan sa ubos mo tong may awas ang tubig dito. Yes, Jing? Okay, naputol ang signal mga higala ha. Okay, mao ni ang nabalakan mahigala sa mga taga-Dika Homes. Dakbayan sa Talisay, dako abitan ng Mananga River. Dahil mo baka lisang gika ng Mananga River. Labi pa may galag magsugod na o baha. Ito dako akin ng kuana. Okay, tumalikan sa kasama nga Jane Gallardo sa dugang report. Yes, back to you, Jane. DYHP RMN Report. Yes, Attorney Rufil, ang medyo nakuanan lang din ani ang mga balay nga nasa ubos gid nga bahay na Attorney Rufil. Ang medyo naapektuhan gyud kay katay lang giingon nga medyo niawas na gyud tungod sa kadako niining maong baha sa ilahang sapa. Mao nang ato pong susihon Attorney Rufil ang area po sa mga balay dito sa ubos. Kung kumusta na po sila dito Attorney Rufil, ato po tanawon ang sitwasyon, ato pong susihon o kumustahon kung naka-evacuate or na-rescue nabapod ba ang uban ng mga kasama ng mga idol nga nanginahanglan gid og tabang. But so far karon Attorney Rufil, ang dinhi sa Mananga River gyud maoy grabe kaayo ang kakusog sa tubig. Manang gipahimangnuan karon dinhi sa ato mga barangay tanod, ato mga kapulisan nga natin sa Rufil nga dili pa kumpiyansaon ang mga nananaw dinhi kay medyo taas-taas ra bagid ni siyang bridge. So kuyaw pud kaayo ang mga giagi Attorney Rufil. So mao na ang kahimtang dinhi medyo padayon gihapon ang pagpanagom nga atong nasinati. Lalo natin mga nakita dinhi nga ubay-ubay na nga nagbiyahe kay wala naman pud say nasinati nga pag-uwan pero mao na ang dili gihapon ta kumpiyansa. Mag-amping gihapon ta kanunay sa atong mga lakaw. Maghatag-tag dugang update sa mga Attorney Rufil sa mga sitwasyon po sa lain po may area nga atong susihon karong adlaw kauban ng ato ang kinatibukang pwersa sa DYHP ug IFM News Team. Kanala sa pagkakaroon Attorney Rufil balik sa karong taod-taod para po sa uban nga report. Ako ang inyong Radyoman, Jane Gallardo, DYHP, Tapak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. YHP RMN Cebu, the official overall number 1. Okay, salamat Jane Gallardo sa mga report. Nagpahimangno gyud ta kanunay gibalik-balik nato mahigala before ang maong bagyo kay gusto ta mahigala nga zero casualty gyud. Kini maong bagyo mga sukit paminaw mag-anda magbantay ta pero karon do naman mga higalay report ngani may patayng lawas mahigala nga nakitaan ato sa nitagag pagtagad karon nga taon landfall pero dili siya ni agi sa Silago kana Silago mga kaigalan bida kuan po na kana na ang atubang sa Pacific Ocean kuyaw ng mga lugar diha. Okay, ato sang balikan may gala si Brenda Romero nagtawag na ko ni ganina nag-chat na to ganina nga medyo kuya na po sa ilang lugar ato bang mustahon nakaabot na bang mga rescuers. Bren, may buntag Bren. Hello Bren. Brenda. Okay, gamay lang. Standby. Hello, Bren. Good morning, Bren. Good morning, Attorney. Oh, kumusta? Nakaabot na mga rescuers din, ha? Wala pa dyan, Attorney. Kaya grabe ang kasok tayo ang flow sa tubig ba, gani? Asa man ka nga face? Dika Homes man ang imo, no? Dika Homes, phase 1 pa, Attorney. Di pa doon kaya tagaliog pa ang tubig diri sa may gate. Tagaliog ang tubig? Sus, ginoo ko. Oh. So, ano pa mo sa inyong balay ron?
Oo, nami din nami sa third floor. Nami sa silingan ba, kaya naman tayo nagpataas o balay, di nami din karon nagrawat. Oo. Asa naman dahil nga floor ng kuan, kanang tubig? Lapaw na mo, lapaw na. Oo, first floor siya to yun. So sa inyong balay, ang first floor sa inyong balay, nalapawan ng tubig? Oo, lapaw na siya. May gani kay nakabalhin mo sa silingan dayon? Wala na ito nilubog din sa baha. Niubog mo sa baha? Dili man, okay, wala man, diretso ang tubig, wala siya dingon na nagkuhan ba, kanang bitang na yung gamay na nikuhan. Dito, kusog. Oo. So nanawag may sa atong mga rescuers. Wala pa makabot na sa inyong area ang mga rescuers hantod karon. Wala pa dyan siya ito niya, kayo ang tubig. Oo, pero mas grabe kuno dito sa phase 2 o phase 3. Okay. Abot ko nila ang second floor. Kami, para mo sa first floor. Unya ang inyong gate po, di pa masuod kay tagaliog po ng tubig. Oo. Tagaliog sa ng tubig ito ni. Oho. Okay, so kining maong tubig gikan ni miawa sa Mananga River. Mananga River, yung dagat, nagtagbo na sila. Nagtagbo na sila. Sumurag taob sa siguro dito karon maohon eh. Murag taob siguro kasi man yung kasuga. Pero kumusta man ini mga orasa ni minor-minor na tubig, ni hulpa-hulpa na o padayon pagyapon nga kusog. Napakit siya pero nakuhaan na siya gamay. At least kuhaan na gamay. So daghan mo karon diha sa inyong silingan, namo sa inyong silingan nga third floor. Naami dire nga kusog kay hangin. Kusog kay hangin hantod karon. Hangin pamanggod. Oo. Pero ni ko na ang dagat at ni murag ni kalma na ba? Oo. Usa orasa mo nagsugod gyud o kana na ang balhin sa inyong silingan kay kusog na ang tubig? Kini mga alas 8 pa kini nakakuan kay nga mo masave pa mo dito kanang pagkaon na mo pang sa tubig. Mo tang dugay kini ni gawas. Ya sa sige tubo ang tubig, sige tubo tubig mo to naka-decide mo nga mogawas na lang gyud. Oo, gawas na lang ni. Usa man yung gibuhat pagkanto sa silingan? Nagkuan mo pisi padung sa silingan? Wala tani ubog pabahaan ni. Ubog. Wala pisi kay puro ba ni grado dire. Oo. Ano Grabe di kayo ang kuan, ang Dika Homes da sa may Talisay. Lutaw gid ni. Oo. Mangod kay murag hawak daw ang mga ba. Manang River may niawas. Ang kanang bitaw ang pagparel mo kaya na kanang parel ba. Kanang padung sa dagat kuba siya. Yang parel sa diri sa dagat tumba sa siya. Oho. Sumunod dako kay kadaot na naa sa kuan ron kay ang among nabalita kining Talisay mo grabe ka napiktaran tungod anang Manang River o adiri sa may liluan wa pa gyud may makakontak og kuan. Kini ni ang sa liluan hantod karon. Pero ang inyo das Talisay nakakontak na ta. Pero padung na ang rescuers na ang uban gani murag nakasud na. Pero kanang inyong area diha ron sa phase 1 wa pa kasud. Tingal lagi una ang phase 2 ug phase 3 kay sa may grabihan og mayo. Wala pa man sa dato ni kasi akong kuan ako ang na-presto dire kay kuan man daplin dito sa daan padung bitaw dito sa phase 2 ug phase 3. Wala pa man. Kay natay truck murag gianod man sa ilang truck sa basura gani. So ang truck sa kuan basura gianod mo kapil? Gianod po do ako kayo ang kanang flow sa tubig ko. Hasta mga sakyanan ninyo diha murag gipag-anod sad. Nalutaw gyud ko ninyo. Nang lutaw mga sakyanan? Oo. Mga mo, walang din mo na nabli sa gate. Rado lang din ang kaptahan kaya para di manggawas ang mga butang. Sus, Ginoo ko. Palag mga lutaw, basta nila mo gawas. Bahala na lang may basta safe lang gid mo attorney. Okay ra gid mo diri. Oo. Nami third floor man. Namos third floor. So daghan mo kay karon sa third floor sa inyong silingan? Daghan, mga iro, sagol, ring. Ang ulos po kaya itong diyan. Oo. Nya sa mga tao po, yung mga silingan uban na adiha kay at least. Bata. Oho. Ang amo diri, dilan gid ni kaluto. Nami, na-save na mo mong pagkaon. Dilan gid ni kaya na ako, nakalungag, nagpapatuloy kay nanan ko ba maglungag sa daan di, kaya sinig taong kurente. Ako, di ko natuog kay
Kusog biyagid kayo ito gabi eh. Oo. Kusog ito, nagungag ko. Paghuman, moto. Baba ko kalutog siya ba? Oo. Sige lang, among i-follow up ang sa disaster na to ha, nga makapadaog rescue team na sa inyong area. Oo, nga mo lang baka ng pagkaon lang siguro sa attorney ka sa pagkakaroon yun. Oo, yung mga bata. Oo. Kaya paniod to na ba hapit? Pastilan. Naging, bata din na. Bye-bye ng bata din. Oo, maogyod. Ito problema ron, kung taas pa ang tubig, tagaliog pa makan ang tubig, sige, tapit. Medyo maglisod sa rughatod pagkaon pa karon mga panahon na. Ma'am, lisod din natin eh. Biscuit lang sa meron. May kinagkapangandam po mga biskwit gahapon. Wala mo, kanang sobra sa nagikumpra ba? Oo. Na may bagyo. Palit mo sa tagdilata, ginagmay, inana. Nanay, frozen dire. Saan, nalulataw naman na itong ref. Hindi kita kakuha ato. Maogyod, pastilan. Sige, Bren, amo lang tawgon ang uban pa itong mga rescuers nga kuhan mo diha, ang Dika Homes, Tibok Dika Homes. Phase 1 mo, mas labi pa ng inahanglan po ang Phase 2, Phase 3. Ay, grabe, di pa ito ni. Naman, may director flow. Nakita rami, kinaman sa mga tagas ng balay diya, nakatakam sa mga silingan. Kita, hindi rin niya. Wala mong good play, why signal? Internet, balita ka video. Maogyod. Kita kasi ng video ba? Kani gani atong gitawgan ang kuan ni mo ni ang landline ay mo ning cellphone nga regular call ni bata nagputol-putol pa man gani. Lagi lisod kayo. Sige Bren, at least amo na kuan ha malukit mo na mo diha ron ang atong Dika Homes atong panahaan sa atong mga rescuers. Sige, salamat kay attorney. Okay, sige Bren, salamat kayo. Si Brenda Romero mga higala. Kanina, Jade Garbo, silingan na sa dito sa may Phase 1. Pero dako mo guning Dika Homes and Dekin. Looy kayo Dika Homes talisay na. Naunsan yung kalakiha, mahigala. Nga perting kusuga man sa baha. Kusug pag kukuno sa audit ang tubig lang isgutan na ba? At itong audit dili man ani. Kanig garbiha yun. Naunsan naman yung kalakiha. Standby, mahigala ha.